Sunog lagi ni mo nulong ang patay ka pi. Patay sa kliyo. Ako na tumitan, cancel yung guys. Bil, ayaw pagkuhan nila. Mag-ihaw sa sigmanok na dili ko. Luot siya. Ma-realize na siya. Uy, yun na, uy. Wala na, bangag naman na. Kita ni charge pre. Hiyag gara. Lamhan lang. Makaon ninyo. Init juga ng baba. Ano